Ito si Dodo. Lugi kay siya. Kapuya niya, kapun kayo. Be, Yung gusto ko na naman, di ka nagluya. nagking ni Kansin. Be, nakoy pangutana nimo be. Nakoy pangutana nimo. Ang salagi. Ako ka pangutana og unsa nga prutas ang pinakadaghang gamit? Wala ko kubaw. For today's video magkat magtabi mis ni Kajin sa prutas nga pinakadaghang gamit. Unsa nga prutas ang pinakadaghang gamit? Wala ko kubaw. Pakibawas ni Kajin. Wala ko kubaw na. Oh. Ang kanang mangga lami Lami. o dili lami? Lami. Lami. Mangga. Ang santol lami o dili lami? Dili lami. Asulong kayo. Lami na santol basta matamis. Wait pero asulong. O ang saging lami dili lami? Lami. O lami. Unsa in English saging? Banana. Unsa in English santol? Tuntol. Ah, Muntol. ang in English santol muntol. Oh, sagad. Unsa nga prutas ang pinakadaghang gamit? Lalagi ko kibaw. Wa jud ka kibaw. Wa gyud kibawas ni Kajin makiat. Kamo, kibaw mo makiat unsa nga prutas ang pinakadaghang Ay, gamit? kibaw ako. Saging. Saging? Unsa may party sa saging nga daghan kay magamit siya? Ngano nakaingon man ka nga usa sa prutas nga pinakadaghang gamit? Unsa man nga party sa saging nga magamit? Nga kanang magamit siya ba? Ang bunga makaon. Oh, Ang bunga makaon. Dayon ang ihang puso makaon sad. mautan. Oh, Pwede himong sundan. ano? O, ang bunga sa saging mga kiat makaon. Makaon siya. Dayon ang ihang puso kanang mamuso siya para una siya mamunga. Pwede na siya masundan, pwede na siya mahimong gulay. Lami O na. pwede siya himong pang-ulam ba? Lami na. O gamit gyapon siya. Dayon ang iyahang lawas kung putlo na siya, pwede na siya i-slice para ilaw sa mga kanding o sa baka. Kibaw. Pwede na siya ilaw pud sa manok. Tangang scramble. Gamit gyapon kay ang saging. Pero naagi prutas bi nga usa gyud siya sa pinakadaghang gamit. Ano man? Ang party sa iyang tanang lawas hantod sa iyang hantod dito sa taas niya sa iyang kuan. Party sa iyang lawas ba? Daghan kay siya gamit. Ano siya? Gikan sa iyang law ubos hantod sa taas. Puro na ay gamit. Di, ano sa man siya pangan? Karang nga prutas, mao na kung pangutana nimo, unsa na siya nga prutas? Ang bayabas lami di. Lami. Oh, lami. Ang lobe lami di. Lami. Oh, lami. Ang lobe makaon. Ang unod dili. Ang unod bakaon? Oh, Ay, makaon. oh lami kayo. Buak nimo sa lobe. Kung uhawon ka, pwede kang Pwede mo inom. pwede ka mainom. Una may sabaw. Naman sa tubig. Mm. Anya, dayon kung dili mo ko ng butong, musagay siya. Pwede siya mahimong mantika. Kanang sagay, mao na siya himong kupras, kanang kupras. Kupras. O mao na siya himong mantika. Mantika. O gamit siya dili. Gamit. O gamit. Unya, ang kana ihang punuan, kana ihang lawas. Kung putlo na siya, kung matiguang na siya, dili na kay siya mamunga, putlo na siya, himuon na siyang lambir. Himuon na siyang kahoy para sa kanang mga kahoy kanang lambir para matukod og balay. Gamit siya dili. Gamit. Gamit kay mahimo siyang lambir. Mahimo siyang lambir makiat. Ya, pwede siya itukod og balay. Nya ang kana iyahang mga palwa magamit para sugnod dili. Gamit. O magamit. Kung wa kay kahoy kana iyahang palwa pwede na gamiton nimo para pangsugnod kung malaya. Unya ang kana iyahang tukog gamit dili gamit. Gamit. O gamit kay kung wa kay silhig imo na himoong silhig siya. Kiba Imo ko na may baguson. Oh, dayon ra kayo imo nang baguson, himoong mong silhig. Awan na kay silhig. Gamit siya o dili gamit. Gamit. O ang kanang udlot sa lubi. Kung imo na siyang putlon, imo na siyang hinluan. Nana siya uyok, kanang uyok, makaon na siya. Makaon. O pwede siya mahimong ngoyong, pwede siyang mahimo sa atsal. Makaon pwede siya pang ulam ba? Ulam. Nya, o nya gamit siya dili gamit. Gamit. O mao na ang answer. Answer. O unsay answer sa akong giingon nimo nga unsa nga prutas ang pinakadaghang gamit? Diba na ko? Unsa man? Lubi. O mao na, lobe ang answer. Ang lobe mao na siya pinakadaghang gamit party sa iyang lawas. May Gikan sa ubos o gikan hantod sa babaw. Puro na gamit. Way malabay ana. Puro na siya gamit. Tanang part sa iyang lawas puro magamit sa tao. Puro magamit. Mao na siya pinakagamit nga prutas market ang lobe o Ah. niyog o coconut Coconut o sa in English o coconut tree. Ang pinaka useful fruits
of the Naman world. sa dagat ang kukunat. Mo man ang answer ko no, ingon si Dada. Oh, mo na answer makyat. Unya kung nagustuhan ninyo among mga video makyat, please like, please share, And please subscribe sa among YouTube channel Probinsyano kaya. Thank you. Thank you.